Pipila ka mga transport group sa Region 10 nagkatapok alang sa usa ka Unity Walk aron ipadayag ang ilang pagsupak sa planong pagsuspenso sa Public Transport Modernization Program. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kini ang singgit sa pipila ka mga grupo sa transport cooperative ug mga korporasyon nga misanong sa panawagan sa gobyerno nga modernisasyon. Tungod niini, usa ka Unity Walk ang ilang gipahigayon para ipadayag ang ilang pagsupak sa Senate Resolution nga larang ipasuspenso ang Public Transport Modernization Program. Sumala sa usa sa pinakadakong transport corporation sa Cagayan de Oro ug Misamis Oriental nga nakurat sila sa sugyot karon sa Senado. So dili to tiyaw among gibuhat is giprinda na mo among mga yuta, gibaligya na mo ang mga jeep, among mga van para lang mo support sa modernization kay mulagi kita ga support man ta sa gobyerno din karon nakurat nga isuspend. Matud pa, dakong puruhan nga malugi ang ilang gisugdan nga kumpanya kung ihunong ang implementasyon sa Public Transport Modernization Program. Apan mas nabalaka kuno sila sa ilang mga empleyado nga mao'y maapektuhan kung hingpit na kini nga ipatuman. Sa kinatibukan, 22 ka mga transport cooperative nga gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao ang misalmot sa Unity Walk. Kung ipugos gyud ang pahunong muhunong pud mi. So posible nga mag silent strike mi, no? So siguro di sana mo padaganon among mga sakyanan para makita lugar ang impact gyud. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.